May adlaw mo, ma'am. Ano yung pamati, ma'am? Sakit akong likod. Sakit ang likod. Ano pa? Sir, sakit akong likod. Asa man banda? Kani bitaw sir, o kanina. Pwede na pita. Napilang adlaw naman na. 1 week na ni. 1 week, wala, mahilot. Ipahilot paduho mo gyapon, balik mo. Balik yapon. Gawas aning dire, mga unsa pa yung ipamatay yun. Ay ako bulot Sakit ulo, unsa pa? Anong kabuhi. Kabuhi na kang bla. Wala kayo ko sa kaon sa time, wala yung oras. Tambal siguro na siya. Tambal usahay ka ng kaon. Karon sa natambala. Pero magsigla pa lagi akong ulo. Sampay may green good. May migraine. Kailan na makadlaw ng migraine mo? Ay, pwede na sir. Wala maayo? Nanay kayo matukar sa bala, pinaginit kayo. Kuan, sakit ulo, sakit ang kugo, malipong. Morning sign of dehydration. Kulang tubig ang atong lawas. Mas daghan atong trabaho kaysa mo inom tubig, no? Unahon lang na to, unahon na to, unahon, no? Ya imbis ka makakainom tubig, nahinom na nag-soft drinks. So wala na jud ang manang sa paano naman magmalipong ano. Sa pagyud wa nila Ano sa may isulti kay para mahurot na tong tabang. Oo. Sa pa man? Ha? O sir, mana? Gastritis. Gastritis, panuhot na siya. Gilingas na na. Anaon man na niya, wala na. Yung pag makautot ka, di ba mawala. Gininglis lang, panuhot lang maguna siya. Labi nagpasigita pa ugo sa electric pan. Sintro kayo, nahukas-hukas, butot. Alam, say pangotot. Gastritis in English, lang maguna siya. Sigap na sa kuto ba? Baklong acid yun. Murag, murag kasukaon, murag na. Murag baklo ba? May ikaw, hindi ako yung baklo niya. Aslong kayo. Aslong kaya akong kuhan. Happy panuhutan niya na, panuhutan na. Sige, asa kayo balay, ma'am? Sa Dawis. Dawis, ay nakabalong sa kuha. Ay, nakitan ko sa sa Facebook sa una no. Lagi niya. Siya man, dagan man nagapagupit niya. Dagan man manghambog daw nga. Wala na maghilot na rin. Nanghambog yun eh? Oo, sa dito niya muna eh. Midala na rin. Maya. Kaya nga napod kayo na sa Ingat ko man trabaho na ko ba sa kuan nasa ni pinsa pa din. Nakabalo siya? Yung kauban. Pilihan daw muna. Yan lang sa pagdali naman meron kuyog ka. Hilot abay na lang. Say dali ko siya kasi mura. Kauban sa pinsa. Diri man meto ni aging adlaw. Katong di na ko kaliw ba di na ko kaana. Ano wala man buka. Asam na ko. Mga tao diri. Sirado man. Ano ba manawag? Ito may number. Nakaroon anak kay number. Katong sa una sa Facebook, wala ko na-save. Sige, shout out sa taga Dawis, Digos City. Ayan. Sige lang, kunya kinamo kasi iya. Alam, mag-anak po dahil ko. Sige lang, para po, masayod po itong uban. Po, no? Alam ang kita rin, masayod, no? Taga Digos. Kaya makasampaan kasi mong parente. Ang kamura may masayod, no? At least makabalo sila, no? Nangita mo sila ga. Atong tabangan si ma'am kay dugay na daw na iyang likod. Wala jud maayo, no? So paningkamutan na to ayo, no? Labanan sa pagkampo sa Ginoo niya. Shout out sa ako ang mga subscribers sa ako ang YouTube channel. Nako YouTube, ma'am. Pasiganhan ka mo open, Eric Hilot. Kani siya mo kawas niya siya. Search sa YouTube. Subscribe na lang po, makalugar kag tanaw. Kani atong gikuan karon interview, magawas ni dito. Ako man ang iposto niya. Hala. So makakita na ang tibuok. Sa Eric Hilot. Eric Hilot lang sa YouTube, ha. Ako lang sa tanawon diri. Tanaw lang niya. Thank you for watching my YouTube. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention India, Indonesia, and Malaysia. Kaya ako yung watcher nga taga dito, nag-subscribe sila sa nagtatanaw din sila, comment pa din sila, no? Of course, ang Philippines, no? Number 1 ang Philippines. Thank you. Maraming salamat sa panonood niyo sa aking YouTube yan. So, tabangan na to si ma'am karon atong hiluto niyo. Ganahan mo makig-friend sa kuha na ko Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Yan. Facebook na. Pero kung sa YouTube lang ta, Eric Hilot lang. Sige. So, paghilot na ta, iposa na to. Sa pagnaog, manggod sa kitaas, ba, no?
naman to akong anak ganina, kaya kung man siya naligo, kung man siya pamigilin. Kasi hindi nga na, sa akong kauban namin, ito, pagdali na ligo, para pahilot dito. Kabalo ko din sa kuwa. Isa nindot na daw hilot. Ito din. Ha? Ah, di maliho? Sa lunghot na na, Kim. Kada pag mata na kataas ka ulan ba, pag mata na ko, unmit naman. Dugay kayo ko ano? Unmit na, wala ka naman. Nya kanang likod pag di na sa maayo, ang tirahon na niya ang ato ang pagginhawa ha. Murag makitahan yung ginawa na. Kita mo ma'am, YouTube? Ayun na. Lak. Mahal ka? Marites na day ko di ay. Daghan ko katabangan diya sa dawis. Supply, dia supply ya. Daghan po. Sa dawis na ako'y natabangan diya nga di kalakaw. Paralyzed. Kanang balay. Umilot po. Pasmado, mangkamam, nagabasa na kaghapon, gabi eh. Oh, ang dami na ha. Laro kay mong lawas, pasmado kay ka. Mahakot ang sa dili, udto hapon gabi eh. Bawal ko naghimasa, hapat, ligo ha. Oh, kaya nga naman, mapas mo atong lawas. Ang tawag ka na nga, pas mo sa kusog. Kaya na ba ako mapanalay? Oh, Akong manghod ang ending na mura kag mura ko'y kusog. Ay, nga na, o ka na. Oh, wakay kusog. Oh, mo na siya, yang ending na pag tigyo ka mundang, maparalyze ka. Paralyze kay pas mo naman sa kuko. Dili na sa stroke, wala paralyze, wala kusog ha. Mo na mating mo anak ko ba? Wala ta ka gihadlok, dili okay na realidad ha. Mang kanang dili ko maligo pero mang anak ba? Anong nagbuto ray bason? Diba? Dili ko ano. Di ay, uy. Ito? Na mo sa taw. Ako yung lagay mo ron. Hindi ko na istorya na ito ng istorya. Bago sa kanila. Kuno, hawa sa kadre diamond. Oh, ko naman. Hindi dito. Okay, masamok sa kapil-apil ko na siya ba. Wala tuyo, may tuyo. May tuyo nila. Na, ito na na. Isa pa yun na siya ma'am. Kung pansin ba? Grabe mo yung lao, grabe panuhot, grabe pasmo. Pasmo sa kusog. Ha?
sasabihin nila. Hindi lang ang sundok o dako. Dako gamay. Yan eh. Medyo dako ah. Iten. Maumam. Ogten. Kagon king, bubukad. Kagon ta na imong tinapok. Hindi mo na kung kagon, aha. Bukat ang lawas, kapoy, way kusog. Ha? O ganun yung ginakuan, no? Murag lami matuhog, no? Tulog. Lami higa. Kapoy yun, mamatapulang ka. Ayun, vlog, gas, ano bata, tuwad na. 30 ko, 30. Wala yan, sino? Oh, wala ko. Baklat? Wala sa mama kung matake ang stroke. Yung mataas ang uric acid, automatic ang atong dugo. No? Wala siya, kung matake ang stroke. Mataas ang uric acid, ang mapiktuhan sa tao, hapsong lawas, kaning wala may migraine. Ay, Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, mataas ang sugar, ang mapiktuhan sa tao, hapsong lawas, kaning tuo may migraine. Una nga ang explanation nga ang stroke dili parehas, no? So, muna siya. Wala na apoy tuo. Karon pag-atake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay na gyud. sabay. Puros tagas. Ang resulta gulay yun na di, na yun sa kalakaw. Pero pwede pa na ito matabangan. Yan. Napoy bang atake sa stroke nga pati baba, madamay. No? So karon manigamot lang yun nga wala yun ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manigamot nga kanitong uric acid ganito, di yun siya mo saka. Kung saan mga di ni mo saka atong uric acid. Una-una, bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kabisda nga nahihimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob, hayop, manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha? Labi na gyud si karne. Kaya mga kam nigarilyo ma, inom. Bye! Wala man tayo makinarya ma, mubasa sa imong uric ug taas ug dili ang atong basihan kung masakitan ka ha? Sakit kamay? Ang dakong porsyento nga nung na-stroke o mild stroke, si pasayan o si alimango, ha? Kani diri ma'am, gitandog na ko ni Mulusay ni ha. Ay kumpiyansa ni kani Lusay ha. Pag di nato ni tandogon mo dako ni siya mo ning nungdan. Nganong nga ay tao nga magtaking mulakaw ulo mo sa magsugod-sungkod nga wa man ta sa may stroke. Mao ni siya hinungdan ha kani. Ang tawag ganin niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis ni arthritis. Oh, kani heel arthritis. So, kani arthritis ha. Para di ni mo atake, di ni mo takingking ka, unang-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango, balot, ha? Makakamukha ang balot. Ay, balot. Yan sa kumakain. Di lang, kung pa mo sakay, kaon ang sata. Anak, ang ginano? Ito sa yung Bible to? Wala to. Ngali na. Punta ka mo. Hilot na dyan, no?